Hey, na ako sa Bangalore, India Airport. So nagpalit ko og coffee and at chicken sandwich. Pag anin ako kanina, wala ko dalang kwarta na rupees sa India. So nagtry ko sa ilang money changer, so dili day pwede kay dapat daw dito pa ka sa Dubai pa ko nagpa-change og kwarta padung na ako dire. So ang akong gibuhat is gitawagan ko natin Joan, so gitry na ako og pwede ba magbayad og dirham sa tindahan. So may gani gidawat, nakainom kog tubig og nakapalit ko candy. And then karon diri ko sa store. So nagpalit ko og bread sandwich og coffee at choco saan siya? Hot choco. Tapos ang hot choco nila is 169 rupees. And then nag-ask ko kung naa sila chicken sandwich, ana sila naa. Ang ilang chicken sandwich is 249 rupees. And then ang total niya kay 418. So akong kwarta kay dirham man, nagbayad ko 30 dirham. Nasuklian ko og man akong change. Suklian ko og 110 rupees. Then pagtanan ako sa bread, ingon ko asa akong chicken sandwich. O then siya ang second chicken sandwich. wala ko na inform na muna yan si chicken sandwich diri. So mo na ilang chicken sandwich diri. Ipangita na akong chicken, wala may chicken. Nara sa sulod ang chicken. Mo na akong resibo of 418 rupees tanan plus tax, total siya og 439. So na ako'y 430 dirhams na gibayad, mo na akong sukli 110 rupees. Gigutom na manggod ko guys, kay gutom na ko kayo guys, kay wala ko nagkaon gikan Abu Dhabi 5 AM pa ko dito nagligo, tapos 6 ko nilakaw, naabot ko 8 or 9 na ko naabot sa Dubai. Tapos akong flight 11 naabot ko diri sa Bangalore, India kay kuan 2:30 times sa UAE. So alas 11 akong flight karon, kay kuan pa alas 9 pa akong flight, tapos alas 7 pa. So napakoy 2 hours na magtambay diri. Walay tao ilang airport guys. Mingaw kaayo ang airport. Ako ra ang tao diri. So akong flight 9 PM padung sa Singapore. Mukaon sa ako. Guys, ang currency lang sa Pinas o sa Iraq man siguro Iran ata yung gingon, dili dawaton diri. Tanan country dawaton nila na magbayad kag kwarta gikan sa laing country except sa Philippines ug Iran. Ay wala ko na mali, basta ang Philippines dili pwede magbayad diri kung naa kay dalang Philippine piso. Wala ko kabalo kang ano. Duha lang ka country ang dili nila ginadawat diri na magbayad. Kalimon kog pangutanod sa pigas ug dawaton na, pero dili diri ang Philippines dili ginadawat ang currency. Wala ko kabalo kung ano. Nangutana ko sa tindero, mapulo siya kabalo. Basta dugay na daw ang Philippine piso dili ginadawat diri.